Gipaniguro sa Department of Labor and Employment kundole nga mahatagan sa ilang gikinahanglan ang mga naapektuhang trabahante sa Primeway Solution tungod sa nahitabong trash slide sa Binalyo Landfill. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa pagdahili sa bukid sa basura ni Antong Enero 8 niling tuiga, dungan nga natabunan ang kinabuhi o ang panginabuhi sa mga tao nga nagtrabaho ubos sa Primeway Solution ang nagdumala nini. Nagkalas ang 36 ka mga trabahante o aduna usay ubay-ubay nga naangol. Human natumpag ang ilahang pasilidad nga midat-og sa mga tao nga anaa sa sulod. Tungod nila ipaniguro sa dole nga ang welfare sa mga trabahante nga makuha nila ang ngayon nila makuha ilabi na nga nahitabo ang trahedya sa oras mismo sting trabaho ug sa trabahoan na atlan sa trash slide ang makawani. May pasaling matod pa sa duli ang management sa private landfill nga hatagan sa tanang ayuda ang mga apektadong trabahante. Giabagan nila ang galastuhan sa pagpalubong o gihatagan og tag 50,000 pesos ng initial cash assistance samtang ang mga naangol ang kumpanya usab ang migasto hangtod sa pagpakaayo sa mga naangol. Ang amo yung gitinguha nga ang mga workers ma-save gyud bitaw ma-rescue ug mahatagan sa insakto nga benepisyo. Gawa sa private landfill mutabang usab ang Social Security System ug ang Employees Compensation Commission apan magdepende usab ang kantidad nga mahatag sa resulta sa himuong evaluation. Since work-related siya, nahitabo siya during gyud sa pagtrabaho, no, ni manifest ang ECC nato nga doon na po'y makuha, no, balahi pod nga bali funeral benefits and assistance from ECC. Gusto usab masiguro sa duli nga magpadayon ang pagtawag sa sweldo sa mga trabahante bisan og mihunong una sa operasyon ang landfill nga kasamtangang gipaubos sa imbestigasyon sa DENR. Mo rekomendar ang duli og kapangitaan og trabaho sa mga trabahante nga dili na gusto mo balik sa trabaho sa landfill. Ang tabang nga ilang ihatag mausab ang pagpasulod sa mga pamilya sa mga trabahante sa TUPAD program. Management reported na ang salary sa affected workers for the month gihatag nila pitsa 20 ang sa affected, but ang katong sa mga workers ni manifest sila nga hatagan sad nila sa kaning sweldo bisag wa nagtrabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.